Ay, pikas may napanong pare. Pandara. Labor naman pare. Divide 3. Gamiti nagkuhan dira. Pila ta? 50 and 5. Pila? Mo tanan? Ano ba na sila? Mag-vibrator. Minasan. Nanglakaw mi karon taod-taod karon pud mi naabot. Misuroy mi sa murag Mercury drug diri sa Japan ba. Nya tapad sa Mercury drug kunuhay. Nakita mig sukang pinakurat kani. Ang gipalitan na mo ni minasan. Pakistani. Pakistani ba to? Indiano. Basang tindahan kay murag India o Pakistan nakabutang. Yan, ingon mi nga, gaw. Ay, kay pinakurat na gaw ko. Dagang kay kudirig ko. Takaw sang. Gusto kag pansit ka itong nakaputling Bisaya. Minasan. Pandamay. Lami pare. Lami oy. Layo ra kayo. Ang tawag daw nila diri kay kuan daw ni puding. Social kilang puding na pasudlanan. Pinas pa ni tamak-tamak. Ano na? Musa magkaparo eh. Nagbutas man po. Kita ka ng puding anang bigiris Pinas. Mabahaw man Dili social kilang puding diri. Taho man isto Ano na? Lami ba? Lami lang puding diri. Ngiti ko pare be. Bahala ka dia. Nagkamot ug imo. Chopstick ka daw pare. Minasan. Nangatawa mi tungod sa pinakurat na kayo pure gani. Basig dugay na kayo ni ba. Niaslum na sa July 21 may nakabutang mo. July 2021 so next year pa. Asa pa nang gipalit ng klasin? Gusto nyo na magpalit mo og tape. Saan mo eh? 3 years na magpuyo diri. Gamiton yun na. Ano magpalit mo po magpansit? Ugma man may expire di ugma na doon. Puro mga Pinoy man ta. Usaw daw gawin. Kani. Pumahaw na mo ni. Maapas pa man kaning isa pa niyapo na mo ni. I-update lang na mo po si Mahita mo na mo. Kami ang tulong dari Minasan no. Pandamay. Paningla ko pa rin. Bayad na pa rin. Remind lang ko. Ano mo gawin? Si Bayad. Ano na? Patulugan mo ko pa rin. Ay, so, ginawa ko. So, gabari. Di ko makuha ito. Gabiin na. Di ba pwede na. Buwangan mo eh. Ha? Sige lang kong kwinta ni. Ay, sige, trabaho. May muna. Ikaw ito, tig-compute sa kuwano. Pwede na, bayad na. Saan naman kang di naman kabalong bayad din noon? Huwag mo raw, may kilimos pa rin. Ako na nyo yung kanilimusan eh. Ako tigbayad. So, kung pinakurat ko sa kailasan pero busog naman kayo miyo eh. Mga tuog na Minasan. Salamat kay Minasan ha. Ay, pikas may napanong pare. Pandara. Sugoy. Bukarang putong niyo pare. Dambo sa. Ayaw sa kay kadlaw na. Kainito na to kadyot. Sabi ni pagkapiluan mo mao. Labas na lamaya. Cute kayong unlan. Murag papilig mahigdaan. Pakistan and India spice trading. So dili na mo gipalit kagabi ang pinakulat Binasan. Gabi pa na ang video.
Karon gilabay na pud mi kay pait mig Alaska. Istoryaho na pud namo si Agaw kung turog ko ba. Tagiya ni. Dagat ko sa imas. Salamat minahan.